Gibahaan na usab ang pipila ka mga parte sa Metro Cebu kagabi mugna sa kusog kaayo nga awan. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, doon ay mga bahin sa Mandaue City gilunupan kagabi human sa kusog nga uwan. Samtang karong adlaw, busy ang uban nga mga panimay sa pagpanglimpyo. Kuha kini pasado alas 8 kagabi sa parte sa highway sa barangay Tipolo, Mandaue City. Gibahaan na sab ang lugar human sa pagbundak sa kusog nga uwan. Nakapahinay kini sa dagan sa trapiko kay naglisod ang ubang mga sakyanan sa pagsungasong tungod sa taas nga level sa tubig. Sa ubang bahin sa Metro Cebu, may pipila ka lugar sab nga nakasinati og pagbaha. Sama sa parte sa eskina Gorordo og Veterans Drive sa Cebu City nga daling gisanapan sa tubig gikan sa ibabawng bahin. Samtang kuha sab kini sa pipila ka bahin sa downtown area sa Cebu City kagabi. Samtang human sa pagbundak kagabi. Karong adlaw ni arang-arang na hinuon ang panahon. Naabtan namo sa Maydan H. Cortez sa Mandaue City, migamit pa ang taga DPWH og vacuum truck aron malimpyuhan ang drainage. Apan human masuyupi, gimanumano gyud pagkuha sa ilang personnel ang silt o mga basura sa imburnal. Kay matud pa, nakabara kini sa drainage system. Sige nang Vicky, mo'y may request nga malimpyuhan ang ilang lugar. Kay matud niya sa miagi pang pag-uwan, gisanapan gyud ang ilang balay ug nagkapuliki sila sa pagpanglimpyo. Wala na dyan ko kagwanta siya, luoy ko sa mga bata ba. Unya, adto dyan ko, mahabuaan ba, kay tungod siguro sa drainage. Ana, kay gihabuaan na ni siya. Sa kusog nga uwan kagabi, matud hinuon ni Ginang Vicky, wala na kaayo mo taas ang tubig nga mibanaw sa ilang balay. Galunop na may, baling ituma sir. Yan, nang lutaw na ang mga kuan ba, sa na iyang mga hugaw. Kagabi man kusog kay uwan, pero arang-arang na. Oh, lang-arang na sir, dili na kay, gamay na lang. Ses kay maayo na ang kahimtang sa panahon karong adlaw gihimo kini o gigamit kini kahigayunan sa kadaghanan para makapanglimpyo human sa miigo nga pagbaha sa pipila ka mga lupang lugar kagabi. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.